everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Sige lo, pangutana lang. Kay andam kong mutabang sa tanan mo mga pangutana. Butubag ko. Tubag ka? Ah. Sa iyo na kayo nga akong pangutana. Og subliwan ako. Ang akong mga pangutana ni mo kaniya to. Nga unsa lo. Sige lo, pangutana lang. Nay, kinsa man jud di ay ang nagpatay sa akong anak. Dili ako lo. Kung dili man ikaw, kisam di ay. Makatudlo ka ba kung kinsa ang imong gikatahapan nga mo'y nagpatay ni Binondo? Ha? Tasyo? Gigi. Ang kuan, ang ako ra yung ikatubag ni mo na lo. Ah, Mas mayo og paimbestigahon na natugo sa bang kaso. Aron ba may bawaan gyud sa korte kung kinsa gyud nga tinud-anay mamumuno sa kamatayon sa mong amahan o kamong. sa ato pa. Wa kay gidudahan kung kinsa gyud. Ay, lisod yung kayo muhingaan ko lo. Nga watay igong evidence sa, kuan ba, ebidensya og sukaranan. Kay, uy, di lalim nga, kuan ay mamasangil tas tao nga waday maghimog sa laod o mabilanggo sa nga wada buhata. O asamas na hitabo nako. O, May punto ka, Tasyo. Mausap na niya karon sa akong una-una. Gusto na ko nga paimbestigahan og usab ang kaso. mo ginay labing mayo lo. Nga pinasubay sa balaod, kinahanglan nga mahibawan gyud nato kung kinsa gyud to ang tinud-anay nga kriminal o kamong. Sige. Ato niya ning isgutan. Mag-meeting tang tulo ni Renato aron nga masabutan nato ni. Og maayo. Kung unsay mga maayo na itong buhaton. Mo na gusto na kong may tabulo. Ge. Nga magkayosa ta aron seryoso na tong maisgutan kining kasuha. Magkatawa man gyud ko nimo gaw uy. Kay mo raman og way bukog ang imong dila sa imong pangutana ni Junel. Way bukog akong dila. Oh, wag gyud bukog gaw. Natural gaw-gaw. Mahiyo gid nang wa tay lipod-lipod ba? Kuwang pamgani to akong pangutana. Unsa pa may kuwang ato gaw? Sa sunod, ako siya pangutanon. Kung si Renato ba, doon na ba'y kalabutan sa kamatayon sa ilang amahan? Gaw. Sigurado gid nga manerbyos si Junel sa imong mga pangutana gaw. Oh, may naprangkahan og pangutana lit. Tanaw na to kung dili ba siya magkabungag-bungag tubag. Mailan man ang mamakakay mangluspad man na. Mura ba ato siyang nakuyawan sa imong mga pangutana gaw? Ha, timaan na nga guilty siya. Bitaw gaw. Mayo sa nang imong gibuhat uy. Mura gipaagi ra nimo komedya ba pero seryoso og undanon ang unod sa imong mga pangutana. Husto ka gaw. Ipaagi lang nato sa komedya. Suuro nato na sa Junel. Hangtod nga mutugan na siya sa mga sikreto diri nato. Maayo gid ang imong nahuna-hunaan gaw. Nagtuog gyud kong musultira gid na si Junel diri nato. Ako niya nang ulu-uluhan sa sunod gaw. Kusog man kay na manghagad og date usahay. Ako gyud ang sanungon sa sunod ba? Pero gaw, ayaw ba yung kumpiyansa ha? Wa ba kita masuhito anang mga tawhana? Aw managana masab ko gaw. Di masab ko magpataka niya kuyo bisag asa. Kinahanglan nga igmat lang gid ka gaw. Kilisod na kaayo uy, mga babae ba ta? Basta ay kabalakan ako gaw. Ako ra nang sakay-sakayan niya si Junel. Di sab gyud ko mo kumpiyansa niya. Break. Siguradong kay kasyo, nga niya gid ni sa underground ang kaban. Sigurado lagi ko. Ang mga kulimbay ko nung sabi ka o kamong. Kaya akong sigaan din niya. Abi na kong sigaan si mong mata. Uy, hawan malagi kayo ng inyong underground siyo. Bitaw to, da. Biwana na din nila din, he. Sa tanaw na ko siyo, murag bago pa nilang gilimpiyuhan. Asa makada nila gibalin ng mga butang. Gusto, suwaya na tugtanaw din sa Pikas Bodega Pitch. Iyan, Team.
Dili adlaw. Asa man? Diisin. Si Disin, Dali, tambal na. dali sunod na ko. Oh, Tambal. takabuan na. Tara. Hakbian ni mo eh. Dali. Sa inyo gibuhat ni? Nato. Abi ninyo, labi na ka, Tasyo. Swerte lang yung kay ka. Kay, gikaluyan pa kan Lolo Goryo. Pero buto nga, magkalingkawas ka sa imong dakong tulubagon sa pagpatay ni mo ni Papa. O bitaw. Swerte yung kay ko. Kay ni aman ako dapig ang kamaturan. Pero sultihan talang sagkan na to. Nga hapit na moabot ang adlaw sa ting hukom para nimo. Mauna. Ipagkatawa ko ni mo, Tasyo. Pagkatawa ko ni mo. Oh, hinoon. Libre ang magdamgo. Paningkamot yun. Nga di ka babalhog og balik sa prisuhan. Kaya akong ipadiguro ni mo sa di madugay. Magtingkagol ka og balik sa bilangguan. Asa mamundo ah? Mo hapit mi sa simbahan tay. Onya mo diretso ra mi sa eskwelahan kay gamay naman lang og kuwang para dawaton ko nga working student pohon. Paminaw ralita. Tay. Ako sinanay nimo nagkasabot nami nga pahumanon gi ka na mong eskwela. Ug di na kinahanglan nga mo apply ka pa sa pagka working student. Hala, kanindot ko anak yo. Sponsori sa kunin niyo, Chope. Ikaw Glinda, Ah, pag working student lang. kala ni tiyo eh. Pero tay, sayang baya sad kundi na ko dayonon ang akong gi-applyan. Makasave baya tatay. Ayaw lang Lolita. Gusto na ko nga makakonsentrate ka sa imong pag-eskwela nga di ka mahago og maayo. Makakita tag paagyo eh aron makabayad ta sa eskwelahan. Bitaw. Sakto best tiyo gaw. Oo. Ay na lang pag-working. Para makafocus jud ka sa pagtuon. Oh, yun na ragod. Mura ganiha ragi kung nakamatikod anang tao sa unahan da. Mura man og naniid na siya dinhin nato. Ha? Hain? Hain man tawa na ha? Hain? Bitch. Oh. Bitch. Wa na siguro sa siya ay wa daw ay. Gilabay na siguro to ay kabantay ka. Misa kung saan ang gusto pangita mo ragwa naman. Ipata ka siguro, Pitch. Kay, basino, kitaguan na silain. Wa mo siya dito sa imong gingon nga buliga. Bataw na. Magpaabot pa ko ni kuan ni Abay. Ni Abay-Abal ba? Basig na ibaw siya kung asa gibali ng ubang mga butang. Adib! Siri Adib. Tida! Adib. Pagod. Adib. Sayang ang dada. Ay, naanagin unta tas inyo. ML. Ha? Kwarta padala? Unsa man di ay? Maulag. Habi na kong duwa. Pero sige lang, Pitch, ha? Makita na lagi ito na to. Naintriga na mahinoong kong maayo kung si soda tong kabana. Nakauna-una yun kong napasin og mga bulawan siyo, mga bulawan. Ambot lang ka, Pitch, kung matinood ng bulawan nga imong gingon, swerte nga kay ta. Oh, di kito niya ta magsaba siyo. Oh, tural. Uy. Pitch. Yun na, Pitch. Tanawa. Oh, uy. Di ba si Renato manang nagtambay sa unahan doon sa iyang sakyanan? Uy, ang moon milihok. Bitaw. Uy, hala. Siyo, yun na. Murag lain man. La. Giduol siya nang usa ka tawo nga murag. Uy, mura man og gitiunan siya og pistola, Pitch. Hala. Murag sa gitulis siyo. Tara. Ato siya tabangan. Uy, ayaw. No, banda. Putabang yun nga, delikado kayo. Yo, la. Nawa na naglinayugay sila, Pitch. Naglinayugay. Manangko lang siyo. Come on. Dito mo dool. Kaya ba sinong mamong ta? Banda. La, naigo. Natumba. Natumba sila duha sa hold upper, Pitch. Nag-ilugay gyapon sa pistola. Ayaw, pagdol. Nalang nga tabangan nato siya, Pitch. Dali, Pitch. Ayaw lagi. Siyo, kaya madamay ka. Siyo. Ayaw. Lalapit na dito. Huwag yung mapinaw na ako na. Oh, sige na. Ha? Sugat ka. Bila.
Oh, buhay po ini. Sige ron. Tika na ubul-ubul mo at pagliho kay puliho ka ni karon bukat ka sa imong bagol-bagol. Ha? Halagaw, di ba si Tasyo man ang naniun o pistula? Hala, ubit kaw. Pero nga naman na. O di ba ka nang nakigda dool anang sakyanan? Si Renato man na. Kinuo ko. Nga na magkahana. O yala, midagan ang tao nga gitiunan ni Tasyo. Oh, Ayaw pagdalan! Oh, manago tagaw. Kay basin ang maiguta. Dali na to siya og dati na siya. Mo lagi, nasultihan pagipits. Pero, ay, magkadaya si Jonel. Si Chong. Numdum ko na yan si Tasyo. Nando. Ay, Oh, dara mo din si Junel. ala. Mangagay lang. Kasama ni estasyon. Alo, Kini siya, Chip. Ikaw ba si Tasyo? Ako, yun na para good chip. Unsa man day problema ni? Kuyog mo na mo sa presinto. ha? Waite! Oy, say wait. Yun na, Chip. Ang akong amigo mo yung nagluwas biktima tao no, eh. Oh, Ay, pagkapila-pila, Pipito. Ano di ka madama dia? Tara sir, ay napadagan pang istorya. Andito pang istorya sa presinto. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.